Number one! Sangko langit ang among pasalamat sa imo kamorkada for making us the official overall #1 radio station sa CDO. Sa latest KBP, RRC, Conchar Media Radio Survey. Maraming salamat kamorkada. Number one! M-O-R! You're on the number one. My only radio. M-O-R! Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka. Walay forever sa taong judger. Judger ka ba o hindi? Basin judger ka na wag you get forever die. Doy. Sa tanang mga naigo, I'm sure once in a while compare ta, no? Hindi kumpara nato ang atong partner sa uban. Kung sa atong kakadunggan sa opisina or sa school, daghang kay lalaki ang example ha. Example lang ni. Daghang kay lalaki sa inyong opisina nga medyo na mga kirida na. Na nagka-boyfriend ka, medyo imo na dayang kumpara imong boyfriend nga basin parera ka sa ila, no? Wala na trust. Imbis imong boyfriend kay ganahan kay og trust pero wala man ka nag-trust. Kung unsa gani may tabo kung wala trust? Nakakaya pala pag hindi mo alam yung akala mo totoo pero hindi pala. Mas mabuti pa na maghiwalay na lang sila dahil kung hindi patuloy na masakitan. Masasaktan lang si Mandy. Kaya pala hindi pwede ikumpara sa iba. Magsisisi ka lang. Mahal ka, mahalin mo ng totoo at huwag mong ikatulad sa iba. Si Abdullah ni. Asay Abdullah di kay ko kakuan. Si Nasif Abdullah di kay ko kasabot sa imong pag-text ha. Salamat sa imong ayuhan lang para masabtan Abdullah next time. Anyways, abe kinsay gusto mag-share sa ilang inganing sitwasyon. Tawag karon 0937373167 Katong mga nakasinati ani. Dili katong sinati sa imong experience sa imong amigo ha. Kanang imo gyud imo. Hello, may gabi. Hello? Hello, hinay sa imong MOR, ma'am. Hinay lang, ma'am. Palayo gamay sa radyo, ma'am. Hello? Okay na, nagpalayo na ka? Oo, nagpalayo na. Ayan. Sa pangalan na to, ma'am? Ikaw na ni Master Pop. Si Baliling. Baliling? Mutya ka, Baliling. Ma'am, palayo sa diya, ma'am. Ayaw pa distract sa ila. Sinamok sila, oh. Mugani kasi namok sila. Ay mo pag sinamok diya, kusi onto na inyong mga karon. Ayaw sinamok kay magstorya may masinsinan kami randua. Ma'am Baliling. Naday mga panahon day, ma'am, nga ikaw ang gi-judge, ma'am, or ikaw ang nag-judge? Kuan kanang katong dili ako nag-judge. Imong boyfriend.
O, ana, Jod. Ngano man unsa di iyang ingon or unsa di iyang ikaulaw sa imo? Ay, dili man siya ingon nga ikaulaw. Ay, katong kuan manggod, ana manggod siya Master Pop. Mm. Kanang, time nagyad to nga, nag-away mi. Okay. Tapos, lahat lagi kay karon kay, mag-away mo sa imong uyab kay, nana mga barkada, magtambag-tambag nga na, jaming-jaming dayon. Okay. O, tapos, ingon din lagi, ingon din niya nga, kanang, condemn, basta pa rin kuno nga na, mag-away, kailangan magidayin kuno mag, inom-inom, nga na. O, tapos, Unsa imong tubag? ana din ko nga, wala, ay, nagpakuano man ko, nagpagawas naman ko sa akong debate, kay shit, manggod, nga na lang ba? Dahil ingon na niya nga, lain kuno kay ko nga, kuan, kay dali ra kuno kay, humo kuno kay ilong. Ngano man? Oh, dali ra kuno kay kanang institute kuno ba? Ngano man? Si kuan kanang imbis kanang kuan kuno imbis gamay ra kuno kay nga kuan na dapat kuno unta dili kuno dai nga to dapat kami kuno dapat kuno mag-istorya nun. Unsa pa istorya namo nga nag-away man mi didto gid ko sa kong markada mo istorya. Pero ngano nakaingon man siya nga bugnaw bugnaw. Humok ang imong bugnaw simod. Humok ang imong ilong. Okay kanang ako mga barkada man good Master Pop kay kasagaran man gud kay mga lalaki man good. Oo. O din. Dahil mo ganing mga gwapa unta. Ano? Lagi kay. Suko din kay siya kay katukon ako mga kauban kay nakunog ko uyap adto bisag dili kanang kuan kuno baga kuno kay kog face. Dagan kuno kay kog naong. Oo, ngano man po nakikinom man po kasalain. Walay babae pod lugar uban. Anak yung kauban adto bae dili po to tanan laki. Naya po bae. O mo lang to kay kuan man lain mo sakit mo kay Master Pop di nagpagawas lang gamay ba pa sinay makulang-kulangan. Lagi. So, in the first place unsa din yung giawayan? Kuan kanang mura lagi to kanang manawag siya ba busy manggug kay nagtrabaho manggug ko. O manawag siya usay nga dili na ko matubag ba mag-text dili ko maka-reply. O so ko din siya kay ingon din niya nga so yun kuno na ako nga dili na ko motubag unya dili ko no ko mo reply kay lahi ko no kong ka-text. Nadi ay nasapna na di ka sa una. Hapit. Nagyapon kay past. Nagyapon day kay sala sa una. Sa una naman to, nagbago naman din ko. Unsaon niya pagkabalo nga nagbago na ka na siya assurance? Dili na, wala, kay, atong una kay, napo ko'y ka-text, then sa primera kay, nagbaylo mo rin may ka ng SIM. O, tapos mo rin to, yan na rin tong pang-delete na rin to niya ako mga ka-text, tapos pag ako na, gibalik na rin niya sa ako ang SIM. Kaya wala namang kukuni utro nga na yung mga ka-text, nga na, kay siya na ng manggod, nag-focus mo. So, baliling, but pasabot na siya rason nga nung magselos siya. Ay, anagin siguro. Ay, Ay, lagi, no? Ay, oo, no? Na amandi ay siya ko ano. So, kumbaga, ingani imong buhaton. O, napa ba mo? Kamo pagyapon? O, kami pagyapon. Pero, dili na kay Emrag, lahi na siya. Lagi kay, syempre, consequence man gud to ang nahitabo. Sa imong mga gibuhat sa una, nga, akala mo okay ra, makikitext sa uban, and then nasapnan ka, and then, murag na consequence na siya, nga ingana na iyang taras karon sa imo. Okay? Di naman siya kumpiyansa. Okay. Murag kami gidyapon ba nga, dili na kumpiyansa ang babae, basta kay, uy, nakita na niya yung uyab nga nagkuan na ay ka-textmate na ay naanay ka, you know na. Di na gid na siya, meaning, pwede mawala, pero dugay siya ang trust mabalik ba, kay naputol man, nabuak man. So parang consequence to nimo sa imong mga nabuhat sa una. Kumbaga, all you have to do is work hard nga mabalik ang iyang trust sa imo. Sa imong tanaw, nanubra na ba siya sa iyang kasiloso?
sakto-sakto ra Master Pop kay magaya ra mararag smile. Oo, normal raman ko nang magselos, pero ang problema ana kung manubra na gyud. Muna na din na siya ang kuan na dahilan nga nung mo give up ang uban kay sobra na ba di na nila mak-take pod sa ilang kaugalingon nga di man ni pwede ana. Pero samtang okay pa, and then di ba sa ako pang giingon naaman sa siya rason sa mga nahitabo sa inyo sa una na siya rason ba dapat imo na siyang walaon sa iya. Mag-sorry ka per me, and then kung di na gyud ka makasorry kay sobra na gyud sa naman ni sige na naman kog sorry wa man ni kay kaumanan. Kung munda na gyud ka, imo na gyud na. Imo na pud na. Ay nganaon di ay. Kay naman gud siya rason, mo mong gud akong gikuan ba ngano di ay nag-away, managid siya rason. Lahi man pud tong uban pareha ani kang kuan kang Mandy. 'Di ba? Unsa may gihimo ni Mandy nga mali? Ang katungkuan, Unsa man? itong pagkuyog niya sa iyong merkado. Kay barkada man niya, wala man niya napaila-ila unya kay malisyoso man ni si Nico. Pero na-over po to si Nico Master Pop kay. Mao gani. Pagkalangan mong good siya. Kay giapil-apil man pud niya kay sige biya siya istoryahan pud siyang mama. So, syempre mo go gyud siya, mo fight gyud siya para kang Mandy. Pero na daw bi karon na trigger man kay naman siya nakita nga di mao. Na trigger pud siya. Nadala na din siya, sakto gyud si mama karon na ibawaan na din nga dili mao. Sisi na dayon consequence na pud to ni Nico. Di ba? Nagsisi si Nico, abi niya balikan siya, wala naman, consequence nagyapon na kay Balos na. depende ra na siya sa mo lagi nang dili ta magpadalos-dalos sa atong mga desisyon. Maayo nang gahuna-unaon bitaw nimo karon nga ay makaya pa man ay dili pa ni kuan kaya pa ni Master Pops nga na dili pa dalos-dalos nga basta nga na mao na dayon bulag na lugar dayon forever wala na dayon. Kay tungod nakadungog ka sa Dear M1 nga nagbulag sila magbulag na pud lugar dayon mo. Di ba? Dili it doesn't follow. Isip-isipin, pray, and daghan pa na imong kuan kakaining bigas ug mais. Thank you Master Pop. Ayan. Unsa imong kuan? Mag-greet ako Master Pop. Sige, greet go. Ay, great na ako Master Pop mga staff sa Tisay Taxi sa Carmen. Silang Mera Flor, si Auntie Fe, o si Uncle Waray. Og sa tanan nga nakaila sa ako. Wow. Hi guys. Imo na yung boyfriend. Ay, wala na ako na yung boyfriend. Great lang ko sa imo. Note, magbago na ka? Ala. Ikaw po pagbago na. Di na mag-text-text sa uban ha. Wala selos-selos kay lisod na. Pwede ra man na mag-text basta walay malis nga mga text. Ano na siya. Thank you. Ari ko sa kong song Master Pop. Unsa nga song? Unsa nga song? Ikaw ra. Sige. Salamat. Salamat. Ingat. God bless, God bless, God bless. There you go, si Baliling nagtawag diri. Ting kampay ta puti. Abay bayo. Hello? Hello, may gabi, Brad. Brad. Ay, may gabi. Sa'yo pangalan? Ako daw si John Darrell, Master Pops. Pila edad? 19. 19. Nakasinati na day kag mga kuan? Nagka na Master Pops, kay kanalaging mga barkada nato nga mga chicks boy. Oo. Maapit na naman pa silang kabuang yun ang biso tay labot. Makumpara ka. Miin sila nga kuan? Imong girlfriend. Kumakumpara nando sa tong uyab hinoon. Kay unsa may igingon sa imong uyab? Ano sa nga kaming kuwan lagi daw, parihara ko sa ko ang mga barkada, sigre may uban, parihara nga chicks boy. Unsa may ang gi kuan? Unsa man po imong gitubag ana? Nako nga pili mong may parihatanan lahi-lahi din mga lalaki baya. So narabay kasabihan na
birds that flock together stays together. Stays together. The birds that flock together is the same feather. Pero dili to pa ng Master Pops ay. Dili di ay. Mag-uban, bilugar mag-uban, bilugar pwede mag-uban ang maya o ang kaningkuan, ang gitgit, pwede man. Mag-uban, magaya ng babae ug lalaki, unsa na ba ng maya o kuan? Sige, Master Pops. Kanang maya, baka ng bayuti o pag tinuod nga lalaki, mag-uban man gyapon na sila. Mag-uban yun ang Master Pops ay. Di ba sa isa ka barkada naman gyapoy bayot na gyapoy lesbian ana, so that means lugar lesbian mong tanan kung di ba? Pagkipag kay Master Pops ay. So di siguro na tinuod bay. Sa imong tan-aw unsay sayop sa imong kuan? Unsa man na girlfriend pagyapon to nimo? So kami pagyapan nantod karon nagbulag ni gahapon, nagbalik ra pagyapan. Unsa may gikabulagan po ninyo? Like, kuan lagi yan ang ugan ako lang nag-open siyang Facebook tapos di pa ngayon ako gusto yung Facebook account kaya mangilis og password. Nag-open ako dito, naghanggang ka-chat ng mga lalaki. Pero iyang akong account, sige na gamitan akong account pero hindi na ginagamit. Before, ka-chat lain god. Pero ito nga, silos kay ko, kanasay ka-chat dito, ihara pong crush daw. Ito nga, silos kay ko niya. Ito nagpagbulag ko, pero nagbalik kagapon may kay love ang ginabang sa gusa. Unsa may gi-istorya din nila to na mga heart di ay? Oo niya, nangayas yung number iyang crush pag yun, kaya hagi-agaan pag yun niya. Ana? Niya, nag-chat pag yun dito siyang crush nga, ayang ingon kay, gwapo kay ka-crush ay maka-heart-heart. Kung lagi pagbulag ko, pero nagbalik kagapon niya. Lagi. So, it's up to you. Okay, mo na desisyon na amang siguro kay rason nga nung makigbalik ka. But then, kinsa may siloso or silosa sa inyong duha? Pahiya ron, nga, kaning kuwan, pero ang magsilos ko is nagit sa lugar gyud. Nasa lugar, asa nga lugar? Sa CR? Sa kwarto, Master Pops. Sa kwarto nga. Sa kwarto nga lugar. And then, sa may imong makastorya de atong naitabo kang Monday ganina sa drama, be? Ako ang pudyato sa iya Master Pops. Sakto man pudyato dito siya, pero sakto nga nakigbulag? Ay, sakto yung iyahang gibuhat nga kanang magpan sa barkada, pero ang nakadlain lang lalaki manggut sila ra tagiduha o kanang tagtagkan to sila. So dapat sa mga girls nga naminaw kung makig-advise mo sa kuan na lang sa pag-advise sa mga babae. Sa babae na lang, no? Para iwas gulo, para ganon. Para iwas gulo, gawa kabalo, panglipan. Ito na sa lalaki niya, katong lalaki, kaya naikitan tong barkada po sa imong uya, di masama, talog kadako ang gubot. Insecure pag yun, kay gwapo ko na, unsa ba ka ha? Marabay na kapas sa mga babae karon Master Pops, mga gwapo. Mga gwapo, na-car. Na-car na. Mas pag sa Facebook. Gawas kong, pag ila-ila niya ato, ay bading di ay tong iyang pwede ra, posible ra nga mukuan si Nico. Pero murag na nakuratan na gito si Nico pod, no? Sabi yung mga laki, matintal yun ka. So, sa tingin nimo, okay ra pod to nga gibulagan na ni Mandy? Okay ra po yapon to Master Pops, sakto nga punto ang ibuhat kay para sa ko kay murag sobra nang pudid kay to ang giingon sa lalaki para sa iya, sakit kay to eh. Sakit kinang ignan ka nga parihar mo tanan lalaki. Ano imo dili ning giuyab tanan? Parehara mo tanan babae. Ano siya? Ikot mo tanan babae, gwapo ra gyud pa. Ana. So ang ako lang ani, pwede raman pud di ba nga hindi naman kawalan si Nico eh. Kay dagan man pud, pwede siya makamit man pud and bata pa man sad siya. Mga kuan pa man ni siya, 5 years old. So si Nico, unsay mga advice nimo sa mga Nico nga para sa imo nga pwede pud nga masuko, nga magkita unsa may advice mo? Kung magsilos man galing, klarohon daan, mag-istorya mo, tinuod ba? Nagisap mo nga ebidensya kung inato nga istorya ra sila na nagsikat-sikat, pero kung nagakos-gakos na to, bagan pagiguro na ako ang laki kung ako. Kung istorya lang sila, okay ra man gito. Tato ko nag-istorya niya, nag-inom, pamanggod.
Sige ang no. panahon sa unang panahon. Napoy uban nga lahi, example, ex sa lalaki. Example, kitang duha ha, example, sa mga lalaki ni ha. Example, isa pangalan nimo? Yan Darrell. John Darrell, si John Darrell na ay uyab lagi, say pangalan sa iyang uyab, Angel baka, example, si Angel na Nag-alay Angel gid eh. So si Angel na uyab nga kuan sa una, iya nang gibulagan. Nya kay si Angel og si yang ex kay magkita pa man kay naaman sila something like work related or business related. No, nagselos dayon tong kuan, nagselos dayon tong uyab sa iyang ex. Ang uyab sa iyang ex din nagsend din sa kang John Darrell. Og something na uy, nagkita pa man lagi ni akong uyab og imong kuan no, imong uyab oh. Ati man na. So unsay buhaton nato ana John Darrell, unsay buhaton nato ana gipakita og picture nga nagkita pa sila. Ang ako kung buwan na DJ, ako ginang istoryahan. ana. Istorya ni may mong girlfriend, unsa ni katinuod ning kuan niyo, gidaot ra ba ka ani, unsa man ni katinuod? Dili kay ka nang magsilos largo at ato Tama. Kinag-best na sila nga ex, dagan kung mga ex nga alika na kanako karon. Oo, di ba? Insecure nga mga ex, mga kuan ba, mga uyab sa ex ba? Nya mandaot man dayon nya, di na mao, dili mao. Pero kung kanang picture lang gid nga murag na something gid kayo nga halata na kayo, hindi na gid pud kayo. Kana lahi na pud na. Lahi na pud sa nga kapit. Pero kung masukot ta kay initial mo na tong kuan ana. Initial nga reaction, makuratan ka, masakitan juga. Pero lang ginang masakit Pero ta kay ayaw gina ipadala, ay gid padala na, di ba? dala sa kaning Emotion. Sa emotion. Oh. Kaya kung madala ka sa emotion na, mura ba na? Kada mga tao nga dali ra makakadala sa emotion muna siyang kakatintal. Okay, kada DJ. Suko man na or biga man na, sila na sila munang matintal na sila og kasuko, mabulag na inoon, mapangit na inoon ang relasyon, kinasuko siya una, wala siya nakatana. Plaster lang. Plaster lang. Sa kwarto to, di ba? Basta may ka-advise lang gid kung magsilos wala ibulagay istoryahon na. Istoryahon lang. Very good. Thank you so much sa imong input ba? Grabe. Sige. Salamat. Unsa imong greetings go? Greet lang ako niya akong mga kauban diri nga nangatulog naman eh. Nantag nanina mi sa kuwakaran kay ganina ra mi sig tanaw. Kanatubag. Pwede mo rin kisog kanta, Master Pop? Unsa nga kanta imong gusto? One, Go Old With You. Unang tumisong naman, may nagmentang namina to akong uyab karon. Yay, Angel! Okay, salamat, Master Pop. Good night. Good night, good night. Angel, ayaw buhi si John Darrell. Grabe, explicar si John Darrell, murag nakasala. Ay, sala! Paano ba, murag yung matured na mong gini mong uyab, Angel. Murag swerte nagigay ka ng John Darrell. Alright. Salamat sa inyong pag-uban-uban. Sana tayo igang time, 11:58 na po mga kapamilya. And I'm sure, dagan po mo na learn diha. Kung namoy na learn and wala ninyo na share dani sa on-air, pwede man na ninyo i-share sa inyong FB, sa mga group messages ninyo. Pwede ninyo na i-share diha. And kanang pagtulunan, pwede po matunan sa uban, di ba? Pinagi sa pwede ninyo butag hashtag Dear MOR Katulad. Naaba kayo mga na-learn about judgment? Naaba kayo na-learn about comparing? Kana, ayaw kaulaw nga i-share ka na sa uban. Tomorrow, na po kayo ma-meet nga mga classmates and or sa baka office mates, kana magstorya mo about para nasa sila ma-learn. Sin muna na din ang lesson ng ilang gihulat. At salamat sa inyong pagbilar-bilar kauban si Master Poppy. Tomorrow na naman ha, Friday ugma, after Friday fun sa alas 8 pakabutog alas 10. Syempre ang Dear MOR na po. Ang atong August 10 episode for tomorrow is entitled hashtag Dear MOR Walwal. Dear MOR. Umiyak pa ako.
Okay lang yan. Di ba nga sabi nila mas malakas at mas matapang daw ang isang tao pag nagagawa niyang umiyak. Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR Walwal. Hala. Kung sa ng walwal, di ba naman sa salida karon sa Tagalog mo naman. Kung sa ato pa na siya nag-wild or nagmaoy, kung sa baka. Di ba? Marag nga na siguro. Kung naghilak-hilak man gusto. Iiyak man ang giingon. Tomorrow na mga pamilya, basin about ni friendship. Now na to na ugma, ha? Same time, alas 10 ng gabi. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy pag may problema ka. Huwag mag-alala, just don't give up. Siya, walwal, laagan, or palainom. Ay, muday na. Palainom ba ka? Naagan ba ka? Tomorrow, para sa inyo na, ha? Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay. Kaya mo kiss na ko sa inyong ilok, be. Ready? Ready na? Ready na ba? Sure ba? Sure. Like sure ba? Lamia sa imong ilak eh. Maramag na palaman. Chocolate or kape? I believe in you with a quote. Gikan kini sa atong episode tonight. Ang hashtag Dear MOR katulad. Ang pag-judge sa uban. Kanang imong pag-judge sa uban bitaw. Wala nimo giklaro kung kinsa sila. Giklaro hinuon nimo kung kinsa gyud ka. This is the music station of ABS-CBN. MOR, my only radio. Every day I turn my radio on. Nakikinig sa mga